Usa ka nagpailang Binilanggo sa Talisay City Jail, may reklamo sa pipila ka mga bag-ong pamalaod nga gituman karon sa Bag-ong Warden. Samtang Bag-ong Warden may pasabot nga buot lang niyang limpyuhan ang bilangguan sa pagsulod sa ilegal nga drugas o mga kontrabando. Atong sayran pinagining maong report. Usa ka nagpailang Binilanggo sa Talisay City Jail ang mipadaog suwat ngadto sa mga sakop sa media aron ireklamo ang pipila sa mga bag-ong pamalaod nga gipatuman sa Bag-ong Warden. Usa sa iyang reklamo mao ang di matarong nga pagluto sa kanon nga kundi malata, mahilaw-hilaw. Gireklamo usab niya ang pagtangtang sa lauting o ang mga improvised nga higdaanan sulod sa mga selda nga alang nila makatabang unta aron maluag-luagan ang mga selda gikan sa nagsugwak nga mga inmate. Ang Bag-ong Warden nga si Jail Senior Inspector Crisyrel Awi may pasabot nga sukad siya milingkod. Gipangilisa niya ang mga trustee o ang mga binilanggo nga gitahasan sa pipila ka mga buhatonon sulod sa City Jail sama sa mga kitchen boys nga mo'y in charge sa pagluto. Hinungdan nga sa paghikay sa mga bagong tigluto usahay mahilaw o malata ang kanon. Hinuon naka-adjust na sila sa paagi sa pagluto. Ang kaning ato ang mga gipang bag-o na mo gani atong mga kitchen boys. So giilisan ako tanan kay as per report sa ako ang investigator intel nga mo sila sa ilahan positive when kuan gi-subject sa drug test. So mo to nga nag-adjust ta og mga workers pero one day lang to siya nakuha ram dayon. Samtang gipasabot usab sa warden nga tuyo niyang gipatangtang ang mga lauting tungod kay dinhi sagad taguon ang mga kontrabando sama sa mga cellphones. Aminado si Jail Senior Inspector Awi nga congested na kaayo ang mga selda tungod sa nagkadaghang mga piniriso. Hinuon malaumon siya nga matapos na ang upat ka anda ng building nga gipabarog sa BJMP sa di pa mapupos karong tuiga. Ang Talisay City Jail may capacity lang alang sa 200 ka mga inmates. Apan sa pagkakaron, mukapi na sa 800 ang mga binilanggo. Hayan karong Disyembre gikatakdang mahuman na og pagpabarog kining upat ka anda ng building sa BJMP nga gipanglantawang makasulbad sa congestion rate sa Talisay City Jail. Sa ako lang kaugalingon wala ko'y plano mo balik na kay naa pumuntay building pod nga hapit naman ang mahuman nga bag-o ginang construct mas nindot to para nila. Dugang sa Bag-ong Warden, kabahin na sa ilang trabaho nga makadawat og mga reklamo, ilabi na kon may ipatuman silang mga kausaban. Luan Merondina, Balitang Bisdak.